Ang Surigao City, adunay 54 ka mga barangay. Pipila na pod ka mga Sangguniang Kabataan official sa lungsod ang atong nakahinabi og miambit sa ilang programa ug mga best practices na ilang gibuhat sa ilang mga barangay. Karong hapon, makauban usab nato ang ilang Federation President si Marah Adtoon. Maayong hapon kanimo, Marah. Maayong hapon, Secretary Martin Antanar. Marah, pwede ba nimo ibahin sa atong mga tig-pananaw o tig-paminaw ang mga programa ninyo kauban ang atong men in uniform o mga polis o sundalo diin kauban sila? Aktibo ang inyong sanggunian sa pakighimamat sa mga kabatan-onan aron mapalayo sila sa sayop na dalan ug bisyo. Naghatag agad sila ng dako na suporta hilabi na sa mga kabatan-onan diri sa dakbayan ng Surigao City. So amo ato na sa amo tagsa-tagsa sa mga barangay nagkanda kami ng symposium program kabahin sa anti-illegal drugs, teenage pregnancy, and nagkandak po kami ng feeding program para sa mga kabatan-onan. So amo to na nagkanda kami tapos na isa-ila na buo na organization sama ng Kikidat organization, Kamada organization. So amo to na tag-amo gadud tag-encourage ang mga bata na mo join gadud sila, mo appeal sila sa ingana na organization para dili gadud sila malulong sa droga, makahibayo gadud sila kung ano gadud ka importansya ang mga kabatan-onan diri sa nasod. Karon padayon ng atong gobyerno sa pagbakuna aron makab-ot ang herd immunity. Unsa pod ang atong gihimong programa aron ipaabot sa mga kabatan-onan ang importansya sa COVID-19 vaccine? So karon Secretary Antanar na amang gajud nato nasaksihan man gajud nato na experience man gajud nato ang grabe kalisod sa panahon kuman sa pag-abot ng COVID-19. So amo ato nagmugna kami sa amo sa Sangguniang Federasyon, nag-disseminate kami ng impormasyon na sa through FB na kailangan gajud na nato mga kabatan-onan, dili ra lamang kami mga kabatan-onan kundi tanan mga citizens sa ato nasod na kailangan gajud na mag-vaccine mo kuang gajud kita ng vaccine kay kini gajud amoy dako gajud ini natabang sa ato para pagproteksyon sa ato kalusugan na mahilikay kita sa sakit na COVID-19. Dul na po ang school year 2021 to 2022 ug wala paghihapoy makasulti kung mabalik na ba ang mga estudyante sa face-to-face classes. Unsa ang atong mga programa aron makatabang dili lamang sa mga estudyante apan lakip ang mga magtutudlo sa inyong lungsod? So, thank you. Maraming salamat Secretary Antanar. Taghatag sa amo ng nakik-partnership sa amo ang taga-smart communication. Naghatag sila ng dugang paraan, dugang na pamaagi na para maka-online learning, maka-online class ang mga kabatan-onan. So naghatag sila ng packet wifi para sa mga kabatan-onan na kundiin naglisod sila pag-access sa ilang mga online class. So kami sa Sangguniang Kabataan naghatag sa dandako na suporta sa mga eskwelahan, kundi ra lamang sa eskwelahan, kundi sa mga maestra na tagtabangan namo pag-assess sa paghatag ng mga modules sa mga kabatan-onan. Tapos tagtabangan namo naghatag sad kami ng mga hygiene kits like face mask, alcohol para sa pag protectar sa COVID-19. So naghatag sad kami ng cash assistance para sa eskwelahan para makatabang sa gihapon kami bisan pa man sa karon na ato tag-agihan sa COVID-19. So amo to amo na tagapaghigayon namo na kailangan maghatag yapon kami ng mga laong pagsuporta bisan pa man kung sa kalisod nato karon na ato tag-agihan. Marah, atong istoryahan ang kinaiyahan ug turismo. Surigao City is branded as City of Adventures ug napalibutan pud mo og manindot nga coastline ug mangrove forest. Can you please share to us
kung giunsa ninyo paglambigit ang mga kabatan-anon aron proteksyonan sa atong kinaiyahan. So no, grabe ga jud, garbo ga jud ng mga Surigao noon na amo ga jud ipasigarbo sa tanan ga jud na the Surigao is the city of island adventure. So kami mga kabatan-onan, so ya ga jud kami naglaong pasagdan ga jud namo ilabi na sa mga kalikasan. So kami sad with the PNP and Maritime at taga-Marine, so nagkanda kami ng coastal clean up and tree planting na activity para ma-maintain namo, para ma-maintain namo ang kalimpyo kahapsay ng karagatan. Kay lisod gajud kung dili nato ma-maintain ang karagatan nato, kay diha gajud nato ra ba diha kita magkuhanan atong mga panginahanglanon. So dapat gajud kailangan nato na ignadyan ato gajud panatilihin gajud na malimpyo ang ato karagatan. Marah, unsa-unsa pa nga mga programa ninyo ang angay atangan sa mga kabatan-onan sa inyong syudad? So mga kabatan-onan, daghay gajud ipaijo lang paatangan sa among mga programa, ilabi na sa karon sa bago na sa ako sa paglingkod nako. So daghay pa gajud ako mga programa na maihatag gajud sa ijo mga kabatan-onan. So karon na may gajud karon umaabot na linggo ng kabataan, so dapat gajud na ijo abangan kay naiamo imugna, naiamo ipasigarbo na mga activity like vlogging contest, slogan contest, poster making contest na related gyapon sa atong mga natural resources. So amo ato na daghan pa mga activities, so dili gajud nato wayaon na nato pagsuporta sa mga kabatan-onan. So dapat gajud mo participate kita sa tanan mga activities. Ang imong mensahe na lang, Marah, para sa imong fellow youth sa Surigao City. So mga kabatan-onan, dili na nato pakyason, dili na nato sayangan ang oportunidad na taghatag sa ato ng gobyerno. Dapat gajud mga kabatan-onan i-maintain gajud nato ang suporta, kanunay nato na suporta na ihatag nato, kanunay kita mo participate kung unsay mga programa na maihatag sa ato, ilabi na sa mga kabatan-onan. Grabe gajud na mga ahensya sa gobyerno anmo tabang gajud sa ato, willing gajud sila na mo sa ato, mo help sa ato para rasad ini sa ato, no? So dapat gajud mga kabatan-onan adaw gajud kamo pagpakyasa an ejo laong pan ejo pagsuporta sa amo, no? So dapat gajud magtarong pag-eskwela, no, para pag human ng eskwela makatapos makahanap ng maradyaw na trabaho. So mga kabatan-onan, ingon pa ni Dr. Jose Rizal, kita mga kabatan-onan ang pag-asa ng bayan.